makuha jud oh. Pa-pedicure sa ko guys ha. Anawa guys, lami kayang kuana ni guys. Good noon. Ay pila na ni kabulan day no, dugay na kay ni day no. Sa kay last na kani diri day. Sa tublan na tatod. Grabe, kani ang pinakadako guys, mo ilami kayong ingron nun guys. Dugay na kay. Duha nang siguro kabulan dito. Murag inana eh. Hindi ko na ako ikaw ka. Laman, pila naman to kadlaw yung kon. Kana ang pinakakuan dito dako. Lami kayo na. Tapos, Ayaw kay gusto mo kong makuha yun siya. Kanang inana oh. Doon kayo. Gibutangan biya na ako ganina usa ganito pa. ito ba? Dili ay katong parang mo. Kay puting sakita na day. Sino gibutang? Katong BL. Pagpila na rin ang BL karon. Murag 45 day eh. Ha? 45. Katong lingin lang. Oh. Mahal lang siya mo. Mahal. Wala yung tanan ng good. Mahal lang yun kayo. Mahal kayo nun day eh, ambot lang. Tindo na ni mo ta dira. Di lagi kay layo kayo. Gusto ko doon kayo kay kana atong ipakuan. Anak naman, wala sila kasikan. Anak lamay kay tanan. Ito yung sakita na kay dayo. Tapos Diri sakit nang gina siya diri kay ang kuko magtubo maguna. Then mawan sa imong panit ba. Nya lain ba kung kuko. Tangan na kaligi na kong BL. Kaya. Wala na na di ang pikas na tingay. Napaday. Ay, kay day no. Gay. Sakita. Hello mi sa inday eh.